kabuok mga politicians karon ang wa na magtagdanay nagsige nagdinaotay. Makaguol gid nang maputol ang atong relasyon mga igsoon. Malipayon kaha si Marcos team karong panahon na malipayon sila. Ambot lang si Duterte team malipayon karong panahon na. In general ang atong mga kandidato, mga kaning kandidata, mga kanini ang mga independente ug naay partido malipayon ka sila karon. Adtong March 28, 2 days ago, nag-birthday si President Duterte. Gipakita dito nga sa atong social media, mo ni nakanindot kay makakita tas Tibook Kalibotan in just one click. Nakita nato diha sa social media nga tibuok hapit ay no talang tibuok kalibutan kay tibuok Pilipinas pod pasabot majority sa mga lugar sa Pilipinas ug daghan kay mga nasod nga naay mga Filipinos OFW nang gawas og naghimog prayer rally og celebration para sa birthday ni former President Rodrigo Duterte. Wala pa'y tao sa tibuok history sa kalibutan nga politician, government leader, presidente for that matter nga gihalaran og samang kanini ang pagpasidungog nga matud pas estimate niabot ko og mga 10 million katao ang nagdungan o gawas og nagpundok-pundok labi na gid dinhi sa atong nasod aron mosaulog dili sa kalagot. Nasa na ubang naglagot, no? Dili sa pagsigi o kananaang kasubo, kung dili kalipay nga nagsaulog sa 80th birthday. Ang ilang gipanghandong ang mga buhat ni former President Rodrigo Duterte nga mao'y nakatandog nila. Although nasa mga buhat si former President Duterte nga nakasakit sa balatian sa pipila nga mga Pilipinos o katawhan. Mga igsoon, si Jesus mausad ang iyang nahitabo na ay pipila nga nasakitan sa iyang gipangbuhat apan kinabag-an sa katawhan sa kalibutan hangtod karon nalipay gyud sa gibuhat ni Jesus. Mao ni siya ang timaan nga nabuntog nato ang sala. Si Jesus perfectly gibuntog niya ang sala. Jutay ra ang nasuko o gipatay siya, daghan kayong nalipay hangtod karon. Si President Duterte doon na sa siya gitawag og war against drugs, against corruption, against terrorism sa atong nasod. Paglingkod niya pagka-presidente. Dili perfect ang iyang gihimo,
daghan sang nasubo, daghang nasakitan, daghang nagduda. Pero nakita nato karon nga kinabag-an di ay sa mga Filipinos na lipay sa maong buhat niya. Ingnon talang kinabag-an kay wa may nigawas sa daan nga daghan sama kadaghan adtong nanggawas pagsaulog siyang birthday og mihandom sa iyang pagdumala sa atong nasod. Dili kalikayan na naagi masubo sa atong buhaton na say malipay, pero ang nindot kung daghan ang malipay, jutay ang masubo. Sa gibuhat sad sa amahan dinhi sa atong prodigal son nga istorya, daghan kay nalipay ang ilang mga tao, nagsayaw apil na tong iyang anak didto sa ilang balay, pero dunay usa nga wa malipay. Kinsa man? Ang maguwang wa malipay. Jutay ra, usara siya, pero the rest nagsayaw, nagngaon, nagparty. Gilingi ako no imong tupad na nalipay ra ka ni digong, nalipay ra ka digong na mao na ang una day natong tan-awon mga igsoon sa atong kinabuhi kanig yung pagbuntog og sala. Kay once mawagtang na ng sala, ang reconciliation dali kay himuon. Mawa na ng imong anger, imong pride, imong lust, kana na ang imong greediness, envy, laziness, gluttony. Mawa na gani na siya sa atong kinabuhi, or muminos na siya, munindot dayon ang relasyon. Unang iampo nato ang atong mga leaders sa simbahan o sa atong gobyerno nga ang ilaw tang buntugon ang sala. Muna ako sa nang balik-balikon din unsa manggiroy nagunang sala sa atong katilingban. Kana bang gitawon tog public sins? Maguna ginang corruption, graft and corruption, billions ang atong nawagtang ana, makasubo kaayo niya dayon kaning drugas nga maoy ni himong mga adik sa daghan kay nato rong mga tao niya kanina sang violence, patay related sa nis drugas karon hapit kada adlaw kadungog na sa tagipang tulis gipatay ana kahada adlaw tungod gyapos drugas niya kaning atong gitawag og immorality, sexual immorality, prostitution, ana kinabitay o uban pa. Mga sala man nga makabungkag o kaning pagkakuwang nato sa gitawag nila accountability o transparency sa ato mga officials sa gobyerno nga naglingkod diha sa mga panudlanan o mga opisina. Wa sila siging pamakak, sigining mga fake news sa atong mga social media. Mga sala man nga makapagubot nato, mamiya na ta